pauli nami ha. Balik ta. Another 15-minute walking part of exercise for this very beautiful Saturday morning. Suroy-suroy sa basakan. So, kumanta og suroy-suroy dito sa Basak. It's just I think 1 kilometer from here. 1 kilometer from here mao na siya nga field ang atong gisuroy-suroyan. Na siyang morning exercise, especially weekend, di ba? It's Saturday today. So, lutuan na nato in 9 minutes. 9 minutes. So, 9 minutes from the start na mabukal. Then, simple lang. Ito ang itopping siya sa clams. Call it vongole. Yeah. Cook lang siya in olive oil na ay ahos. Okay, then that's it. Frozen clams. So hangtod nga mo hubas ang iyang tubig na ang olive oil na lang if you can see. Okay. Then pag maluto na ato ang spaghetti. Actually guys, for Italians we need to serve the pasta or spaghetti hot. Okay, so right away, kaundayan. Actually, kung seafoods ang toppings, I like number 11 spaghetti. Dili ko gusto ato mga gagmay. Okay. Lapad. Okay. And when you cook spaghetti, dili na siya nato putlon or ato ang putlon. No, it should be whole. It's not the proper way for Italians to cook. So the proper way should be whole. Ang ato ilunod, dili nato tungaon. Okay, hapit na ang ato ang spaghetti. Lacking 4 minutes kasi 9 minutes to, di ba? So lacking 4 minutes. Ato na siyang i-hold diri after. Okay, hindi upload na siya appeal aron ma-kuha niya ang taste sa clams. Ang aron dili dry, imuha siyang butangan sa tubig sa katinuhan giluto na gipabukalan aron dili siya dry.
mold. Okay, ready to serve. Italian bread. This is a fresh daily. Dili sila ganahan og leftover bread. It should be always daily fresh. Divide. Serve. Lantaw tag kadiyot sa pagsahop sa adlaw, makahatag pud kanatog kadasig nga inig-abot sa kagabion, makapahuway ta, time to relax, time to be with the family, di ba? So bisag asa man mo karon sa pagtrabaho, o gikan mo sa trabaho, gikan sa halayo ay nagtrabaho, pan moabot mo uli sa balay, dungan og kaon uban ng pamilya, di ba? So ang pagsahop sa adlaw, di ba? So maka huna-huna ta og pagpasalamat sa kahitasan, ya. Pagpasalamat sa kahitasan sa tanang grasya nga nahatag. Maraming salamat for visiting my YouTube channel. Stay safe. Enjoy. Salamat.